and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Oo, sige! Babay! Butagan ko! Kanyang budahin ko sa bintana ng taxi! Bong! Tungka! Boy! Ayaw magtagal! Simeon! Nakita na ko! Patay! Bay, butay! Wala na ko siya maabdi. Pero nga nung nagdagan man siya. Nga nung man ka. Sando? Nga na to? Nga nung nidagan si Butoy? Ambot lang. Huwag ko mahibaw. Mura lagi og naglakay ni mo. Naglikay siya. Buti pa sa buta. Doon na sila isa nga nabuhat. Unsa? Unsay sa? Sa iluwalan ko. Sa iluwa kumuha na. Nga dili na ko masulti ni mo sa pagkakaroon. Sando? Nga ano man ibay? Oy, mura minutang sandaan ani? Ada paglagas yan. Basta kay paglikay lagi yung sila. Pero ano man lagi taon? Basta na lagi. Ay, na ba sige pagutana diya? Gusto kang bukoyo para ako? Tumarang akong gusto kay. Kana kung gusto ka pa na magikuman, dire na ako. Okay? Oo, may Simeon. Mao ba? Nga naman ka, no? Ambot lang. Basta kay naglibog ko. Pero di sa kasultian ni Sendo kung unsa gyud ang hinungdan kung ganong nakaingon siya nga dunay sa sila si Simeon og si Butoy. Mao ba? Anya, ay man si Sendo ron. To siyang lawak ni Pahuway. Ay, siya nga, uy. Ha? Unsay sayang? Si Simeon good. Wala noon din Dili na itong maibog na ako. BFF? BFF, in love ka ko ni Simeon. BFF, uy, tinuod yun lagi na. In love kay ko ni Simeon. Ay, ambot ba, uy, mabuang yun ko. Gusto ko nga, makita na ko siya. Magakos. Mahagkan. BFF. Sabi ni lugar, may Simeon, kadako mo na rin baya. Oo, kanindot, Okay nang bahay sa usa sa suod nga igalan si Jimmy. Katong doktor. Unsa? Usa ka doktor? Oh, dato negosyante. Usa ka doktor. Apan na doon ay cancer. Ha? Boba? Pero anong niya man tadi ni? Kuan gidamang ko Sir Jimmy din ba. Og nakadugog ko nga usa siya sa gitambalan ni Tatay Kadyo nga wa mamaayo siyang cancer. Unya pag-unsa man tadi ni, ha? Ako yung tambal niya. Unsa? Mao ka na. Ako siyang tambalan pinagi ni akong lana. Ay, Simeon! Mayo kay nasuroy ka din Simeon. Doon ako impotan dito yun, wadak. Mao ba? Wa ka naman kuno magtrabaho kang Jimmy, oy. Ang wala dak, nipawan ako. Kami ni Baybotoy. Niyawa namin. Bitaw, Dok. Mahawa namin, Dok. So, usetoy mo na ko, Simeon? Nakadungog ko nga doon na kay cancer. Doon ako'y cancer. Sunod buwan gani, mularga ko sa Amerika. At ito magpatampal. Dok, tingalig doon ako'y matabang. Ha? Ako'y gibilan ni tatay siyang abilidad sa pagpanambal. Ikaw? Katawa man ka, Dok, ha? Anong tawa man ka, ha? Marami katawa mga daw. Sorry, Simeon. Pero wala ko magapugong. Nagkatawa lang ko. Seryoso ko, Dak. Tambalan ka na ako. Simeon, si tatay mo kadyo, wa makaayos kong sakit. Ikaw pa ka? Pero lahi sa tatay kadyo, lahi ko. Unsa? Lahi ko. Suway lang ko, Dak. Ayaw na ko imong cancer. I'm sorry.
Di ko mo to. Nganong dili nimo sawayan kini nga akong lana dak. Aron mamayo ka. Oh. Ay kabala ka di ko mangayo ni magbayad. Kung mamayo ka. Yes, Doc. Dili ko mangayo ni magbayad sa akong pagtambal mo. Pero usa ka kondisyon. Unsa ka na? Ako rang mutambal sa imo mga pasyente. Oh. Unsa? O, hindi ko makasabot. Kung nganong nidagan si Bay Butoy. Huwag itong sakay sa taxi. Ay, yung gisakyan. Klaro kayo. Kasi man si Mion ang sakay ato. Buti pasabot. Nga doon na sila yung sikreto. Doon na sila gitaguan ako. Ang tinuod yun. Nga sila, si Manoy Simeon, ang nanamas-tamas sa patayng lawas sa among amahan. Manoy Simeon, pasaylo ako kung ang siya akong mabuhat. Kung dili mo ibalik ang magikuha sa patayng lawas sa atong amahan. Pasaylo ako, Manoy Simeon. Sa karon. Mall. Kwarta man ta. Balik kong cellphone pero doon ako'y magamit. Oh, mayo sa da. Apilisan ko ha. Kanang touch by touch, screen by screen ha. Aron ka mao sa tamong gamit anang Facebook ba ha? Kanang Facebook ba ha? Ay kanindot. Okay, no probs. Kanara di ay. Oh, kita na tamong bay manayaw nga taga 14 anyos. Probida. Sigurado gyud ka maayo to si Dok sa imong lanang ipainom niya. Amot lang ba ito? Pero sigurado ko, mamayo siya. Paano mo nasabi? Ha nga mamayo siya. Basta na kukubog saling ni nga kung lana. Nga mamaayo siya. Ganun ba? Misteryoso kining maulana. Ganun ba? O kung maayo siya. Mao na ka lang kipaabot ato. Nga madato na tapay po tayo. Kanindo tao tabi Simeon. Maayo siya. Ugala no? Tawag ko Don Butoy. Igsuon ni Sir Hubag. Bati pa may nanoy. Ay, Don Butch na lang, Butch. Di ba? Don Butch na ilang itawag na ko. Di ba nindot kayo? Basta timan nila, ngayon yung supaka nga kung gusto pa iputay. Mabulahan ka sa kung mulampos ko ni nga kung... Dili. Hindi ka supakan. Yes lang ko pirmi. Huwag yung supak-supak. O gayaw ipangahas sa pagpangnabot sa akong nga karapa nagisugdan sa lana. Aron, di ka kapapuriyon sa isa. Ang grapa din ang grapon mo na. Probida no? O sige. Promise. Ha? Di ko magilabot. Di. Goodbye, Simeon. Buwana. Dad, niara man day ka din sa loan. Buwana. Dad, doon ay problema? Wa anak. Gani nara magud ko nakabantay nimo. Murag ubay-ubay na imong nainom da. Gibantayan day ko nimo, ha? Wa man, pero nakita ko ikaw, Daddy, nga kaganiharang sigig inom anang bino. Ay, pawa lang sa kalaay. Tuod si Sindo, ha? Hain man, ha? Tuaman to siyang lawak, Dad. Human siya og panglimpyo din sa bay, og sa gawa sa atong bay. Buutan si Sindo. Yes, Dad. Buutan si Sendo. Lahi siya ni Simeon. O gabi mo, mas ganahan ko ni Sindo kay ni Simeon. Dad, Ay, tabangan ako si Sindo kutob sa kong mahimo. Ya makita niya si Simeon. salamat, Dad. Salamat. Unsa? Yes, Sendo. Kuyugan ka ni Daddy. Tinuod? Kaya ako man siyang gisultihan sa tanan. Ilabi na dito sa restaurant. Mao nga ugma, kuyugan ka niya. Aron pangitaon ninyo si Simeon. Salamat kay Mona. Salamat kung mao ka na. Dali ra to makitaan si Simeon og Butoy. Kay daghan kayo nag-connection si Daddy Jimmy. Ilabi na sa iyang mga suod nga mga higala. Mayon ta, Mona. Mayon ta nga magkita namin ni Manoy Simeon. Sir Jimmy, salamat kayo nga gikuyugan ko nimo. Ayaw kinay guna-una, Sindo. Nakugugutang kabubuton
sa inyong pamilya. Ilabi na sa imong amahan. Oh, Sir Jimmy. Ayaw ka balaka. Itawgan ko na ang akong mga suod nga higala. Kung pananglit makita nila si Simeon, tawagan na ko nila. Aron adtuo na to. Oh, salamat kayo, Sir Jimmy. Pero, Sindo, ha? May mo ba nga sultihan ko nimo? Kung ganong naglikay si Simeon kanimo? Oh, Sir Jimmy. Gisultihan ko ni Moana sa nahitabo dito sa Osaka Restaurant. Oh, sir. Ambot, wa sa kumaybaw kung ano. Doon ba'y nahimo nga sa si Simeon kanimo? Oh, ha? Kung dili ni mo matubag ang akong pangutana, okay lang. Pero nagduda ko nga dunay dakong rason kung nganong naglikay sila kanimo, Sindo. Oh, Sir Jimmy. Kakadayot lang, ha? Ang akong suod nga amigo, si Boy Isyang, butan kining tawhana. Hello, Boy! Kumusta, pare? Unsa? Mao ba? Naayo si Dr. Lauro sa iyang cancer? Unsa? Si Simeon ang nagtambal kang Dr. Lauro? Si Simeon? Tinuod ka, pre? Daayo sa sakit nga cancer si Doc Lauro? Si Simeon? Tambala na si Simeon? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!